Oh, may buntag ka na tong tanan. Oh. Salamat Ginoo sa atong nabuhi nga Dios nga aniya na sab kita nag-uban o alang sa atong panimbahon karon atong buhi nga Dios. Salamat gid sa Ginoo nga iya kitang giubanan pag gikan sa ato hangtod dire kanunay siya gauban kanato sa tagsa kanato kag kinabuhi. O akong ihatag ang opening prayer ni Pastor Erwin. Magadool tayo sa Ginoo nga kabuntagon. Atong ipasusi ang atong kasing-kasing atong una-una. Ug atong piyon ang atong mga mata. Ug atong una-una atong isintro sa atong buhi nga Dios. O mangayo kita o kapasilaanan sa atong masala aron sa atong pagduol diya sa Ginoo. Limpyo ang atong kasing-kasing ng mga tubang sa atong buhi nga Dios. Labing nga hana na mga Dios nini nga sayo nga kabuntagon. Ikaw amahan among gipasalamatan tungod sa Dios sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Kanunay ka Lord nga nag-atiman ka namo sa tanang adlaw amahan. Sa among kinabuhi Lord aduna kami pagkulang Ginoo apan ikaw Ginoo naga-provide kanunay sa among makinabuhi. Yes. Bisan pa Ginoo kusog nga among naangkon nini nga kabuntagon mga maayong panglawas. Lord, salamat ning tanan Lord. Ikaw among pagadaygon nini nga makabuntagon. Ikaw amahan among pagapasalamatan Lord sa imong pagkamaayo sa among makinabuhi. Ang imong pagkamaluluyon sa among makinabuhi Lord. Imo kami Lord nga gigiyahan Ginoo. Lord, wala jud ka magkulang sa matag usa ka namo Lord. Kanunay ka Lord nga nagaproteksyon sa among mga kasing-kasing ug among hunahuna aron kami Ginoo dili madala diya sa mga tentasyon nini nga kalibutan amahan. Salamat Lord nini nga tibok panimalay Lord sa among pagsimba among mga pagdaig diya kanimo Lord. Ikaw Ginoo magapanalangin Ginoo sa among mga kinabuhi Lord. Panalangin nga espirituhanon Ginoo nga ikaw magagiya sa among hunahuna among kasing-kasing Lord. Nga ang among mga kasing-kasing Lord andam nga mudawat diya sa imong mga mensahe amahan. Salamat Lord nga ang imong pulong Lord mao'y gabayan sa among mga kinabuhi samtang kami Ginoo nga naglakaw nini nga kapanahonan Ginoo. Lord, luyo sa mga pagsulay Ginoo anaa ka nga among pagasaligan amahan. Salamat Lord sa mga problema Ginoo naa ka wa ka mutalikod sa among mga kinabuhi amahan. Lord, salamat Lord sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Ikaw Lord among pasidunggan ining kabuntagon. Ikaw Lord among pagadaygon sa among makinabuhi Lord. Kay ikaw ang ayan man nga pagadaygon pagapasalamatan sa among makinabuhi Lord. Tungod nga ikaw may tag-iya sa among kusog gininhawa Ginoo. Salamat Lord sa imong pagkamaayo sa among makinabuhi Lord. Salamat amahan sa imong gugma sa among makinabuhi Lord. Salamat amahan sa imong pagkamaluluyon sa among makinabuhi Lord. Sa among makinabuhi Lord imo nakita Lord unsa ang among kakulangon, unsa ang among kasing-kasing Lord. Walay nalilong diha kanimo ang tanan Lord. Kita nimo ang tanan Lord kung unsa ang among kapakyasan diha kanimo Lord. Apan ikaw Ginoo padayon nga nagahigugma kanamo Lord sa among makinabuhi Lord. Salamat Lord dinhi nga kabuntagon sa among makinabuhi Lord. Ang imong balaang Espiritu Santo mo'y magapanglihok sa among makinabuhi Lord. Ikaw Ginoo magagiya sa among hunahuna among kasing-kasing Lord. Salamat Lord bisan amahan magadala diha sa mga alawiton. Ikaw Ginoo magapanalangin Lord sa iyang makinabuhi Lord. Magaproteksyon ka sa iyang kinabuhi. Salamat amahan.
Salamat Lord dili nga kabuntagon. Ang dungog ug himaya para ra gyud kanimo Ama. Thank you Jesus. In Jesus name. Amen. Hallelujah! Praise the Lord! Thank you, Jesus! Hallelujah! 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 I want you welcome ang imong buong spirito niining sa iyo sa kabuntagon. Yes, Jesus. So, andam na ba kita nga muday kung musimba sa atong buhi nga Diyos? Hallelujah! Ang tanang andam musinggit og praise the Lord! Thank you, Jesus. So, atong awitan ang atong buhi nga Diyos, mga igsoon ko sa Ginoo, kung mahimo, mugawas ta sa atong lingkuranan. Amen! Mugawas ta tungod kay atong lamanuhon, ang atong igsoon diya sa pagtuo, atong ingnon, nalipa. Kumusta, Brad? Kumusta, sis? Hallelujah! Yes, Lord! Ganito na to ang atong mga kapot sa pagtakpak nga sa atong buhay nga Diyos. Pagkaanindot ning adlaw, kamalipayon nga naghiusa, mga anak sa Diyos nagakasadya. Kamalipayon sa imong panagway, kamasanagon gayod sa kanunay. Ang himaya sa Diyos nagahatag o kalipay. Oh, kumusta pagkaksa ko higala, kailabihan gayod akong mingawa, sa kadugay sa panahon nga wala ta nakakita. Oh, kumusta pagkaksa ko higala, kailabihan gayod akong lipaya, saragot kita sa lawas ni Kristo. Saragot kita sa lawas ni Kristo. Yes, hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat, Lord. Yes, Lord. Mga igsuon ko sa Ginoo, atong ipaupos ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, atong tubo kasing-kasing huna-huna. Mga igsuon ko sa Ginoo, mga igsuon, wala ko kabalo kung unsay tagsa-tagsa kabug-aton sa tagsa-tagsa na itong kinabuhi. Aduna may mga kabug-aton, mga igsuon ko sa Ginoo. Magpatapang ta sa Ginoo, mga igsuon. Ato nang ipatapang sa Ginoo, ato nang itugyan nga to sa atong buhi nga Dios, mga igsuon. Kay naa siya mo tabang, amen? Ingon diha, duol ka mong gikapuyan o gigabugatan. Kung sa may mga unos, bagyo sa atong kinabuhi, ato nang itugyan sa atong buhi nga Dios, aron dili ta mabugatan, amen? Hallelujah! Yes, Lord! Hallelujah! Yes, Lord, glory, thank you, Jesus. Hallelujah, Lord Jesus. Yes, dalaygon ka, O Diyos, sa among mga tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord Jesus. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba alang kanimo ra. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba alang kanimo ra. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang kinabuhi alagaran ka.
buhi ko. Ihalad ko kini kanimo, walay lain na itabalos ko sa panigugma mo. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ang pagsimba alam kanimo. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Kinabuhi alagaran ka, kan sa kagipitan ipasaylo mo ako, ikan sa kamtayon ibanhaw mo ako, ikan sa kasalanan ipasaylo mo ako. Aron sa pag-alagad kanimo, Yes Lord, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba alam kanimo, yes, hallelujah, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Kinabuhi alagaran ka, kinabuhi alagaran ka. Yes, hallelujah. Lord, thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Salamat, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo, Amahan, sa imong pagkadalaygon nga Dios nga among gialagaran. Thank you, Lord, sa imong pagpanalangin, Lord. Salamat, Lord, sa kasing-kasing Ginoo nga imong gitagan man imong kasing-kasing, Lord, nga malipayon nga puno sa kalipay diha sa imong presensya, Amahan. Thank you, Father, ug amo padyukang awitan, amo padyukang simbahon nining sayo sa kabuntagon. Hallelujah. Yes, glory, thank you, Jesus. Sa dili pa ko mo patamo ato sa panag-awit mga igsuon ko sa mga pagdaig, nagingon ang pulong sa Ginoo dili sa Salmo 150. Naingon ang iyang pulong, dayga ang Ginoo, amen. Dayga ang Dios diha sa iyang templo, amen. Dayga ang iyang pagagamhanan diha sa langit, hallelujah. Dayga siya tungod sa gamhanang mga butang nga iyang gihimo. Dayga siya nga makagagahom sa tanan. Dayga siya pinaagi sa mga trompeta. Dayga siya diniyugan sa mga alpa ug mga lira. Dayga siya uban sa mga tambor ug panagsayaw, hallelujah. Dayga siya diniyugan sa mga alpa ug sa mga plauta. Dayga siya uban sa mga piyang-piyang, sa masaba nga mga piyang-piyang. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga binuhat. Dayga ang Ginoo, hallelujah. Yes, hallelujah. Ingon diha ang mensahe sa Ginoo nga ato siyang daygon pinaagi sa atong mga panagsayaw, amen. So atong ihatag ang atong pinaka-the best, atong tibok kusog, huna-huna, tibok na itong kasing-kasing, atong ihalad na to sa atong buhi nga Diyos. Kay maunay gihulat sa atong Ginoo nga kita mudaig o musimba sa atong buhi nga Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Ang mga Kristiyano, andam na ba? Amen! Ang mga Kristiyano na kay Kristo ay umaawit
Isayaw!
Salamat Ginoo nga ang among tibuok kusog kasing-kasing huna-huna tibuok na mong pagkatao gikas among lapalapa hangtod sa alimpulo. Salamat Lord nga among naghatag gana kanimo ang kinatibukan namo nga kusog amahan gikan sa among kasing-kasing huna-huna Lord Jesus. Yes Lord, salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo. Ang imong pagkamaayo kanunay nag-uban ka namo gikan sa among pagkatulog hantud karon, gikan sa among pagkabata hantud karon amahan kanunay ka nag-uban ka namo Lord Jesus. Pila na mi katuig ining kalibutan na amahan tungod na sa imong pagpangga, sa imong kaluoy, sa imong gugma kanunay nagbugkos ka namo o Diyos. Lord, thank you Father. Salamat Ginoo. Amo kang simbahon, amo kang awitan, amo kang pasalamatan sa tibuok namong kinabuhi Lord Jesus. Yes Lord. Kaluoy mo ay kinutuban, ikotan mo, tibuok kinabuhi ko, ikan sa akong pagmamahal, handog sa pagpahulan, awiton ko ang pagkamaalim mo. Kaluoy mo ay kinutuban, ikotan mo, tibuok kinabuhi
maayo mo. Awit ko ang pagkamaayo mo. Hallelujah! Yes, Jesus! Yes, Lord. Tungod sa imo pagkamaayo ang tungod sa dako nimong gugma na kanunay nagbugos sa among kinabuhi. Nakalahutay mi, Lord. Nakalahutay mi sa pag-alagad nga kanimo, Amahan, tungod na sa imong dakong kaluoy ug gugma. Dili na mo mabuhat, Lord, ang pag-alagad nga kanimo, Lord Jesus. Kung wala kay dakong gugma diri sa amwa, dili na mo mabuhat, Lord God. Kung wala kami gugma nga kanimo, Lord Jesus. Kaning among gibuhat, Amahan, amo ning ibalos nga na kanimo tungod sa imong dakong gugma kaluoy diri sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord. Imo kami gipakamatian dito sa cross. Imo kami gipairan dito sa cross para og alang ka namo, Lord. Inana kadako ang imong gugma sa mga kinabuhi, Lord Jesus. Dili mi worthy, dili mi takos og angayan nga pagkamatian. Apan tungod sa imong dakong kaluoy ug gugma, nahimo kaming gawas ron sa kasalanan. Wala na mi maulipon sa kasalanan, Amahan. Ang imong grasya nagtudlo ka namo unsaon pa kinabuhi nga matarong diya sa mga tubangan, Amahan. Salamat kayo, Lord Jesus. Wala gid may laing masulti nga na kanimo, Lord God. Ang imo Diyo pagkamaayo kanunay anaas sa mong tagsa-tagsa nga kinabuhi, Lord. Magkumpiyansa mi diha kanimo. Kay ikaw ang Diyos na kumput sa mong kinabuhi, Amahan. Kay kung kami mo kumput diha kanimo, may posibilidad, Amahan, nga makabuhi mi. Apan kung ikaw ang makumput sa among kinabuhi, naami sa kasiguruhan kay ikaw ang Diyos buhi nga nagsaan sa imong mga pulong, Amahan, nga kanunay kana mutapang kanamo, Lord Jesus. Hallelujah. Yes, thank you, Lord. Lord, thank you, Jesus. Gigugma mo ako, gipakamatian mo, giula mo imong dugo, aron maluwas ako. Pasalamatan ka sa iyong dakong gugma. Ang presensya mo gikinahanglan mo, wala na'y lain pa. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako. Oh, yes, Lord. Thank you, Lord Jesus. Gigugma mo ako, gipakamatian mo, giula mo imong
kanimo lang kami manasalig. Ikaw ang naghatagong kinabuhi. Kanimo lang ako manasalig. Ikaw ang naghatagong kinabuhi. Yes, Lord, come on, Lord. Kanimo lang ako Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, O Diyos. Yes, Lord. Salamat kay Ginoo sa imong paghigugma sa among mga tagsa-tagsa na kinabuhi. Salamat, Lord, na ikaw ang Dios naghatag kanamog kinabuhi. Package di mong gihatag, Lord, ang kalipay, kalinaw, kusog, maayong panglawas amahan, walay mga balatian. Kompleto na nimong gihatag, Lord Jesus. Kay gusto nimo amahan nga adlaw-adlaw kanamo nga daygon sa tibuok namong kinabuhi, Lord Jesus. Salamat amahan nga kami tagaan nimo kagawasan, Lord. Ula kami na ulipon sa bisan unsa. Kay gusto nimo amahan nga amo kang pasidugan, amo kang pasalamatan, amo kang mabayaw. Kay ikaw ang hari, ikaw ang hari sa tanang hari, ikaw ang Ginoo sa tanang Ginoo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Salamat, Lord. Ikaw ang angayan ug takus hatagan sa among mga pagdaig, mga pagpasalamat, mga pagpasidungog kanimo lang sa pangalan ni Jesus ang tanang anak sa Dios magaingong. Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo, no? Og atong isunod ang muhatag testimony og kadaugan. Usa kini sa atong kauban og kauban sa atong og sa mga unsa kini sa kaanak sa Ginoo og giunsa siya pag ayo pag atiman sa atong buhi nga Dios. Akong ihatag ang gayo ni Cindy ang testimony. May buntag ka natong tanan. So ako ding kadaugan kay nagpasalamat ko sa Ginoo sa iyang kadasing nga gihatag nato sa usag-usa o kuan. Pasalamat po ko sa maayong panglawas nga iyang gihatag ug sa mga butang nga iya ra gyud gi-provide. Pasalamat ko nga sa dihang na mga pagsulay o mga challenges nga maabot sa kong kinabuhi. Kanang dili kini kay bugat o dili kinako may entertain kay na ang Dios nga nag-uban kanako nga muduol ra gid niya sa unsa ng mga pagsulay nga maabot sa akong kinabuhi. So moro to kong kadaugan diha lamang dog himaya sa atong buhi nga Dios. Salamat gid sa iyang kinabuhi nga giunsa gid siya pag atiman pag uban sa atong buhi nga Dios. So wa gid tay laing sampiton kundi ang aturog yung Ginoo. Kay siya ra gid hatag ra tog kusog nga gikan gid niya. Og akong isunod ang mga halad makalangit
ng atong mga batanunan, atong pagpakan. Mga kids. Napay mo gunit. Og si Iret. Aw, yeah. Ay, irit. Oh, bagay mo kanta siya. Hello. O atong isunod ang mo hatod mga mensahe sa atong karong panimbahon. Usa ni siya ka pastor sa Cebu, Starcom nga gihatod re padala diri sa Ginoo. Usa pud siya ka panday sa atong balay ampuanan. Og maayog kayo ang tumbuhi nga Dios nga kanunay nga uban kaniya. Nya karon andam kita sa pagpamati paminaw sa atong mga mensahe pulong sa Ginoo. Pagadadon kinis
sa atong usa ka alagad sa Ginoo nga si Pastor Irwin. Tong pagpakan sa iyang Pamubo daw gamay kay may buo kong tao. Ana ra. Ubos gamay. Ana ra. Kana. Halo. Salamat sa Ginoo nini nga sayo nga kamutuhon sa atong mga pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios. Malipayon ba ang tanan? Amen. Malipayon ba nga nakasimba ta diha sa Ginoo? Amen. Nindot yung kayo na nga kita makaduol sa atong buhi nga Dios nga mo'y tag-iya sa atong mga kinabuhi. Kay kun wa ang Dios, wa tay mahimo. Muna nga ang atong pagsimba karon, ang atong pagduol diha sa Ginoo, andam na batang mamati sa pulong sa Dios nga iyang ipabot sa matag usa. Amen. Salamat sa Ginoo. Dadon ko kamo dinhi sa adto ta sa mga pagtulunan diha sa Mateo kapitulo 5 versikulo 43 duha ni ka verse. Nanang tanan, Mateo kapitulo 5 atong pagisgutan mga igsoon kaning mga kasuguan sa Dios sa atong kinabuhi kining iyang pagtulunan nga iyan nang giwali diya sa mga katawhan sa una pang mga panahon ug hantod karon. Wala ni mawala kining pagtulunan ni Jesus. Sundin lang ko ninyo mga igsoon, ang uluhan diri gugma alang sa kaaway. Nagaingon diri, nakadungog kamo nga giingon kaniadto higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Mag-ampo ta sa Ginoo. Labing gamhanan na mga Diyos tag-iyas tanang mabutang bisan pa sa among mga kinabuhi. Ikaw amahan among gipasalamatan sa turutag sa namo Lord ka kinabuhi. Lord, salamat Lord nga nakaduol na usab kami diha kanimo Lord ining adlaw amahan. Salamat Lord sa imong dakong gugma sa among mga kinabuhi. Salamat amahan sa imong pagkamaluluyon sa among mga kinabuhi. Nga sa kanunay Ginoo ikaw nagatudlo, nagapanton sa among mga kinabuhi amahan. Wala jud ka magkulang sa among mga kinabuhi Lord. Imo kaming gipahinumduman kanunay Lord. Aron Ginoo ang among mga kinabuhi Lord maalain diha kanimo amahan. Salamat Lord nga ikaw magagiya sa among mga kinabuhi Lord. Bisan pa sa akong kinabuhi Lord, instrumento lang ako diha sa imong mga mensahe. Lord, magagiya ka Lord sa akong hunahuna ug akong kasing-kasing Ginoo. Kay wala man ko'y mahimo sa akong kagalingon amahan kun wa ikaw magapanulti sa akong kinabuhi amahan. Salamat Lord sa imong mga kanakan nga ani karon. Andam sila Ginoo nga mamati diya sa imong mga pulong Ginoo. Andama Lord ang ilang idulungog ug ilang kasing-kasing Ginoo.
nga andam sila mo dawat diya si mong maminsahe nini nga kabuntagon Lord nga imong ipaabot sa ilang kasing-kasing Ginoo. Salamat Lord si mong gugma ka namo Lord. Bisan sa among makinabuhi Lord imo nakita usay kami adunay kapakyasan Ginoo. Apan salamat Lord padayon ka Lord ang imong gugma sa among makinabuhi. Dako kayo ang imong gugma sa matag usa ka namo Amahan. Salamat Lord. Magpakamaayo ka kanunay sa among makinabuhi. Among itugyan ang among makinabuhi. Among isali Ginoo ang dungog ug himaya para ra jud kanimo. Sa pangalan ni Jesus nga among bugtong mangluwas. Amen ug amen. Salamat sa Ginoo. Nini nga kabuntagon. Kinsa may sa inyong pagkasukad sa inyong pagkabata hantod karon. Kinsa man nakaagi og mga pagsulay. Kitang tanan sa nakaagi jud. Kitang tanan. Kristohanon maka o dili Kristohanon makaagi jud kag mga pagsulay. Ilabi na jud kun ikaw Kristohanon. Muabot usahay sa atong kinabuhi ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Sukdon sa Ginoo kung unsa jud ka kamatinud-anon diha sa Ginoo. Amen. Apan gitudloan tayo ni nga kabuntagon diha sa Ginoo nga ako lang ning gitimahan diri ang tima lang diri nagingod diri ang gugma alang sa mga kaaway sa atong kinabuhi. Kaniadto nga wa pa ta diha sa kang Kristo. Warag nakadungog ta ng mga istorya sa nga higugmaa. Muray higugmao nato katura pong atong higala. Di ba? Ana jud kanang wa pa bata sa Ginoo. Muray atong higugmaon katong atong amiga, amigo. Apang katong nakapasakit nato og istorya, di kaya nato to. Di ba? Di kaya nato na sila. Bisan sa akong kinabuhi nakaagi ko ana nga nay nakapasakit na kog istorya unya ka nang murag gidaot ko murag muli kay dili ko gusto nga magkakita mi di ko gusto nga makahinagbo misdalan tungod nga ako libi na wa pa ko'y Kristo naa nato ang pagdumot kisay nakaagi ana nakaagi ta sa murag labi na og kanang baka kanang makabati kag istorya sa imong silingan. Naadyo na mo abot sa tong mga magdumot di ka ganahan makikistorya. Di ka ganahan na. Di ba? Di na ta ganahan makikistorya. Unya naa nato ang pagdumot. Kay giingon man diri nga nakadungog kamo kaniadto nga giingon higugmaa ang imong mga higala sato. Ato nang nadunggan sa una nga usay atong mga amiga amigo mo ingon nga kana raw nang higala nato mura pa itong higumaon. Kana pong nagdumot nato nga murag gisalik ko eta murag gidaot ta ato nang dungtan mo na say magdumot ana apan sa panahon ni Jesus nagaingon na diri sa diri sa 44 usay gisulti ni Jesus apan karon sultihan ko kamo higugmaa ang inyong mga kaaway o pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Lisod ng buhaton. Di ba lisod kayo ng buhaton? Bisan pagani sa mga Kristohanon. Lisod ng buhaton. Lisod kayong buhaton bisan nangalagad na ato yun ang masinatayan. Bisag nangalagad na sa Ginoo. Lisod ng buhaton. Apan unsa may mga pamaagi aron mabuhat nato aron makahigugma ta sa nagpasipala kanato. Unsa may atong buhaton? Unsa man di pulong sa Ginoo aron makahigugma ta diha sa ato ang mga kaaway. Kanang giliba ka, kanang maragidaot ka, kaaway man nimo. Di ba? Kaaway na nimo. Kanang giliba ka, gidaot ka.
murag kaaway na nimo sa imong kinabuhi. Idaot ka, gipasapalahan ka. Apan ang pulo ang gitudlo ni Jesus, ang gitudlo sa atong kinabuhi. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang imong mga kaaway. Lisod yo kay ng buhaton. Lisod kayong buhaton na sa tao. Apan gitudlo man ni sa Ginoo. Kung ikaw nahigugma da sa Ginoo, buhaton yun nimo. Buhaton yun ni nato mga igsoon. Unsaon nato paghigugma ang atong mga kaaway. Kay gitudlo man ni. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Kanang pag-ampo, lisod ba na nga imong kontra? Unya imo nang iampo? Kasagaran ba kanang imong kontra, kanang murag nagdaot nimo? Murag lain ba nang imong iampo ana? Di ba? Lain kay imong iampo sa wa pa kadiha ni Jesus. Bisan paganig na ana ni Jesus, naa gihapon naa ang mga pagpasipalag istorya, pagpasipala o mga bisan unsa na lang pagpasipala diha sa imong pagkatao. Pasipadaan ba ka? Buhat-buhatan kag istorya unya daoton ka. Apan sa kinabuhi ni Jesus, bisan siya o gilutos sa kinabuhi ni Jesus, atong masinatian nga bisag sa kinabuhi ni Jesus, gilutos siya, gibugal-bugalan siya. Apan unsa may atong nasinatian sa kinabuhi ni Jesus, wala jud siya mubalos pagsukli ug dautan nga mga pulong. Amen? Wala jud bisag unsa gilatos gilatigo siya maayo, gibugal-bugalan siya. Apan wala siya mubalos og istorya tungod sa iyang dakong gugma diya sa mga katawhan. Muna nga ang pulong sa Ginoo nagapahinumdum kanato nini nga kabuntagon. Kani yung paghigugma mo ni lisod yun paghigugma. Apan ang sugo sa Dios sa atong kinabuhi, unsa may dako nga sugo sa Dios sa atong kinabuhi? Kana yung gugma. Gugma. Ngano man? Kung ang gugma God, mao jud ni maghari sa atong kinabuhi, kung ang gugma, unsa may resulta? Kung maghari ang gugma sa tibuok panimalay, unsa may resulta? Atong babatunan ang kalinaw. Batunan nato ang kalinaw. Apan kung wala gani ang gugma, dili maghari sa atong kasing-kasing ang gugma, gubot kayong pamilya. Gubot kayong pamilya. Nganuman, wala man ang gugma. Wala ang gugma. Wala paharia si Kristo sa ilang kinabuhi. Gubot kayo ang pamilya. Apan kung maghari gani si Kristo sa atong kinabuhi, ang gugma sa Dios sa atong kinabuhi, makabaton ta og kalinaw. Matag pamilya, malinawon og unsa pa jud, malipayon. Na ang panalangin, kalipay. Nganuman, naaman ang gugma. Ato gong masinatian, atong masinati nga kung ang tibuok gani panimalay, wa gani paghigugma, unsa may resulta? Gubot kayo. Gubot kay nganuman, dili man makapailob. Makabatig go istorya. Baslan pog sakit nga istorya. Dili ba makapaubos? Ug atong mahibaw-an nga kapila na takabati diya sa Galacia 5:22 ang bunga sa gugma. Duna nay siyam din ha kung imong basahon. Duna nay siyam pagpaubos, pagpailob. Naana din ha ang gugma. Kinahanglan maunay maghari sulod sa atong kasing-kasing. Apag kini usa ka sugo ni Jesus, gitudloan ang mga katawan bisan pa sa unang mga kapanahonan, nagatudlo si Ginoong Hesus bisan sa una pa yung kakaraan ng mga panahon diha sa Levitico 19
Murag di Levitico 19:18 unsay giingon din ha? Levitico kapitulo 19:18 nagaingon niya, ayaw panimalos ug ayaw usab pagdumot. Sa una ning mga panahon sa mga tawhan, daan yun ning giistorya sa Ginoo ug hantod karon. Pinaagi sa iyang alagad nga si Moises, giistorya niya ni nga giingon din nga ayaw panimalos ug ayaw pagdumot. Di gitudloan ta nini nga kabuntagon. Gitudloan ta nga ayaw panimalos ug ayaw usab pagdumot. Sa una bitaw istorya lang ako niya. Sa una gipasipalahan jud ko. Kanina kahibalo na ni sala si Pastor Gideon ako ning testimony nga akong amo mga birgara na namay salay dako kay ngiyuta sa Negros. Sindiro na siya. Unya ang ilang balay na sa Warlis sa Mandawi. Unya kada magpatrabaho jud siya sa balay, ako jud kuhaon niya tawagan ko sa Negros. Ako jud magrenovate sa iyang balay. Apan sa among kasuod sa tanang saop kaysa nahilog mo pugog saop niya sa tanang saop ako'y murag pinalangga kayo niya ako'y tawagon unsay iyang kuan apan na hitabo nga gipasipalahan ko niya hapit ko patya gani grabe kasuod namo sa akong amo mga tumig Negros kami kuyog kay dugay naman jud ko nagtrabaho diri Cebu maadtom dito kami kauban. Apan nahitabo nga gipasipalahan ko. Nagtrabaho ko din na sa Badyan sa iyang balay. Pag uli dito, hubog kay siya. Pista sa gihulngan anang Mayo 25. Pag abot niya naiduha kay siya kalaki nga yang anak ug usa nga taga Badyan nga karon patyon ko ikaw. Patyon ko niya. Nako siro sa may hinundan nga nung patyon mo kunin mo. Basta kay gamay rang problema apan basta karon alas 3 patyon kanako. Nya naman siya armas. Nya ako wala ko'y armas ya. Plus ang mga kauban po namo kay pista lagi sa gihulngan, wala din na ako may nabilin kay di makuhilig tag pamista. Nya muna nga karon kay gisumbag naman ko niya. Sumbag ko diri imbis na naglingkod ko gisampa niya akong naong, sagpa ko niya akong tikas. Ang akong asawa, pating pakahilaka. Hantod ka tong akong lugar, may nagluhod na mo pagkasal. Hantod nga ni abot yun nga gidunggab yun ko niya. Apan pasalamat ko sa Ginoo. Nga, sa iyang pagdunggab na ako, kapila yun ko niya dunggaba. Murag usa, kuan na ba to? Murag hadlok ba to niya? Nako, parang mudagan ko. Gidunggab ko niya, aning lusong-lusong, kausa, hasta diri, nya diri. Apan murag dili ba na madayon? Dili madayon niya, inig dunggab yun niya diri, inig kwan sa lusong-lusong nako diri. Dili madayon, murag pugngan ma siya. Nya ang iyang asawa po, og mo ulang namo, mamang po'y dunggabon ng asawa. Sa laban-laban ka, mapo'y dunggabon. Panampo radyo ko diha sa Ginoo. Wa jud ko ning action pagsukol nga musukol ko patay man jud ko kay naa man say armas. Wa jud ko makasukol niya. Muna nga giluba ko niya sa kilid di po madayon. Wala po ko ilay-ilihay wa ko sagang-sagang. Pagustuhan na nako siya. Kay siya kining hantinga bago na ko ning pinalit. Mo akong isubo sa imong lawas. Patay jud ko ani ron. Patay jud ko ani ron. Ang katugong akong kuan ako ang nagluhod na mo. Naghilab-hilab jud ko niyang tinae kay inigdunggab ko no pag-ana di man po makalahos diri. Nako makalahos diri patay jud ko. Karon kay sige ampo ray ko sa Ginoo. Akong asawa perti nang hilak. Pagkahapon kay hubog man guna siya gon, hubog ba. Wa jud siya kabuhat. Pagkakilom-kilom, nangayo siya pasaylo na ako. Isa pasaylo ako, win, kay nahinay kan mantika.
diha nakahilak og maayo. Nganong gibuhatan man day ko nga suod man mi kaayo? Gibuhatan ba ko? Nga suod mi kaayo. Gibuhatan ko niya diha nakahilak og maayo. Hapit nga di jud ko mo tando nga hasta kapila siya mangayo na kog pasaylo, wa jud ko mo tando dayon. Tungod sa kasakit nga akong gibati nga gibinuangan ko niya. Salamat ra jud ko sa Ginoo nga ang Dios do na jud mga pamaagi. Nganuman, ug nadayon pa to, di na ta magkita. Di na ta magkita pagkakaron. Kung nadayon pa jud to, gitugot pa to sa Ginoo, di na ta magkita bisan pa si Pastor Gideon. Muna nga ang importante jud naa jud ang pagpaubos, pagpailob. Nganuman og napong ko'y garbo ito, musukol ko, patay ko. Og naay garbo no sukol ko aron inon jud kong isog pod. Wa na ko ron. Kay naman siya ay armas. Muna nga kung tinawag jud ka sa Ginoo, kung ang imong kinabuhi do na pa jud plano ang Ginoo sa imong kinabuhi bisan magkinaunsa pa ka. Dili jud na mahitabo kay na ang Dios nga atong gialagaran andang manalipod ka nato. Muna nga ang sugo sa Ginoo unsa may buhaton nato parang makatuman ta sa sugo sa Dios, higugma ang imong kaaway. Unsa man ang atong buhaton. Naara din na ang pagtuman, ang pagsugot siyang sugo. Isugo man ta, higugma ang imong kaaway. Nya ayaw pagdumot. Wa na ba ta magdumot? Wa na ba ta magdumot sa atong kadang atong kabikil? Naman na. Kabikil nya labi na nakapasakit natong istorya. Naman yun ang pagdumot. Apan karon kuhaon na nato ang pagdumot. Kay mao may gusto sa Ginoo. Kuhaon nato ang pagdumot. Kay gitudluan man tayo nga, nag-ingon siya nga, ayaw panimalos. Sato, kana, Ginoo yun nag-istorya ana, pinagi ni Mrs. Ayaw panimalos o ayaw usab pagdumot. Ayaw pagdumot sa inyong kadugo. Higugmaa ang inyong kagalingon sama sa inyong paghigugma sa inyong kagalingon. Ako mao ang Ginoo. Yaon sa nato ang paghigugma ang atong kinabuhi, atong kagalingon bagi unsa nato paghigugma. Atong giatiman pag-ayo ang atong lawas, atong pisikal nga lawas atong giatiman, atong pagkaon nya dili ta gusto nga masakitan ba, dili ta gusto nga atong lawas di masakitan. Dili mapasmo nya garang napadyos na. Grabe. Atimanon jud tag maayo sa Ginoo ba? Nya atong lawas giatiman jud nato. Unya usay mensahe sa Ginoo. Higugma ang imong isig kataw sama sa imong kaugalingon. Sa to ang atong buhaton kung unsa ang gibuhat sa atong kaugalingon mao usab ang atong buhaton ngadto sa atong isig katawo. Di ba? Kung unsa ang paghigugma nimo sa imong kaugalingon mao pud ang atong paghigugma ngadto sa atong isig katawo. Dili ta nga mopasakit istorya makasagaran gud sa mga tao karon. Sagaran bisag kauban pa mga Kristohanon nangalagad na sa Ginoo. Usahay mopasakit ra yung atong istorya. Nya naa po na nga nangalagad na si Ginoo apan naa gihapon pagdumot. Di ba? Nangalagad na si Ginoo apan naay pagdumot. Labi nag na imong pakasakitan kag istorya, likay ko hinagbo man jud mi ani. Hinagbo likay ko ani. Di ko gusto nga magkita mi, di ko gusto nga makaistorya mi. Nabiya jud na mahitabo biya jud na. Kay ngano man nahitabo man nako. Oh. Unya nahitabo po na sa among silingan dito sa Tarkum. Dasig kayong mo simba naa sa worship, naa sa nagpagamit siya sa simbahan, apan wala din sa atong grupo. Na silingan na namo apan lain nga church. Dasig mo simba apan ang silingan puro kontra. Na puro kontra. Nya ang iya yung istorya ngadto sa akong asawa kan mag-istoryahan na sila. Isa ka nang akong pagdumot anak nila hantod sa akong kamatayon. Na unya Kristohanon. Sa man ang kuana.
Unya, madomingo dasi kay mo simba. Muadto dito sa simbahan. Unya, sa ilang panimalay, gubot tayo nga naman. Walay tingganay ang managsuon. Pait kayo. Habi sa Pastor Gideon, kini sila kailan sila. Anong bayana? Daghang kay kontra. Puro kontra ang iyang magulang, iyang igsoon. Naku, listo dyan yung kinhanan dyan unta nga tumanon ang sugo. Sige. Maunsa man nga, sige kag simba, apan na kay kontra. Unya, nagsige kag dumot. Uy, ko pusalanan itong iyong pagsimba, may pwede na lang kamo simba. Oh, may pwede na lang kamo simba. Kana, tinuod biya na. Tinuod biya dyan na. Mas mayo pwede lang kamo simba nga wala ni mo tangtanga ang imong pagdumot sa imong isip katao. Kay useless biya ang paghalad mo sa Ginoo. Di ba dawaton sa Ginoo? Di ba? Di na dawaton sa Ginoo ang atong paghalad di sa Ginoo. Dawaton dili dawaton sa Ginoo. Muna nga ining kabuntagon gitudluan gyud ta unsay pamaagi. Ang pamaagi nga makahigugma ta sa atong mga kaaway atong mga anak maura jud ang pagtuman sa iyang sugo. Nag-ingon dire asa to nasa nag-ingon dire po sa Deuteronomio 6. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Diyos sa tibuok ninyong kasing-kasing. Oh? Higugmaa ang imong Diyos sa tibuok ninyong kasing-kasing. Sa ato tibuok Diyos dili pikas. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Diyos sa tibuok ninyong kasing-kasing. Kalag ug kusog. Kalag ug kusog. Tanan kusog nato higugmaon. Kung unsa ang imong paghigugma ngadto sa Dios, mauusab ang imong paghigugma ngadto sa imong igsoon. Ang resulta na kun wa jud kay kontra sa imong silingan, imong mga nindot kay bisag asa ka moglakaw. Wa kay kontra. Wa kay kontra ba? Unya wa kay kabikil. Kay imong manghigugma kung ang imong kaaway nga nagdumot nimo basta ikaw wa na ka magdumot niya kay di man kakaampo niya ba nagingon nga iampo ang imong kaaway nya sao man mo pagampo kung nagdumot ka dili ka kaampo oy makaampo na lang ka sa imong kaaway sa diha nga ikaw wala na ang pagdumot kanus ka makaampo sa diha nga imong gituman ang sugo sa Dios moro niya ang pagtuman na majud kay dili ta katuman sa sugo sa Ginoo. Dili man yun ta makaampo. O dili ta magapabilin diha kang Jesus, dili ta kaampo. Muna nga, ang Diyos nagapahinumdum kanunay kanato sa atong kinabuhi nga, kinahanglan nga, higugmao nato ang atong kaaway. Bahala na sila dili mahigugma, basta ikaw nahigugma kanila. Amen? Bahala dili sila mahigugma, basta kay, wa na kay tulubagon. Di ba? Wa na kitulbagon, nangalagad ka sa Ginoo nga nindot kayo ang imong pagpangalagad sa Ginoo kay kana biyang na imong bikil unya nangalagad sa Ginoo murag ba konsensya ba ka pirmi. Konsensya ka pirmi oy. Kana nangalagad ka sa Ginoo, adto ka sa simbahan unya nang may kong kontra. Ano may kong gikalalis? Maglain kayo ang imong pagsimba ba? Lain kayo imong pagsimba. Nindot kayo imong pagsimba nga wa jud kay bikil. Muna nga, wa bay sakul, away sagul ang imuhang kahayag nga naa kang Kristo. Walay sagul nga kangit-ngit, buhat sa kangit-ngit. Muna nagaingon diri sa size Lucas nagaingon diri gibalik-balik yun eh. Apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Katong mga tao nga namati. Apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong kaaway. O gibalik na po diri sa Lucas. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang
ni adtong nagdumot kaninyo. Sato, gisulti yun ni sa Ginoo, kapila yun ning balika nga, higugmaon lagi nato ang atong kaaway. Nya lisod ba yun na buhaton sa Ginoo. Lisod kayo ng buhaton nato, kung dili tamutuman siyang sugo. Amen? Lisod kayo ng buhaton sa tao, di nato tumanon ang sugo ni Jesus. Dili ta makatuman sa paghigugma sa kaaway. Daghan man tang mga kaaway, nagkalinlaing kaaway nato. Kaaway sa sa espirituhanon nga kaaway diha sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo. Bisan nangalagad ato naman yun ang naagian nato na nga bisang atong mga kauban usahay mupasipalan nato sa pag-istorya. Muna nga ang ato rin yung buhaton mao ra jud ang gugma. Ato ang gugma ra jud sa Ginoo, mao ra jud atong buhaton. Ang gugma sa Ginoo. Nagingon diri sa 31, buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyong buhaton nila nga kaninyo. Kung mauray, diyan na diri sa 32, kung mauray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nga nung magpaabot pa man kamug panalangin. Kana bang ang ato ang text dire nakadungog ta sa una nga ang katong higugmaon nato mao jud ang atong higala. Nayon dire nga kun maura kunoy atong higugmaon katur pong mga higala nato nga higugma nato unya mura poy ato ang higugmaon ano kuno nagpaabot patag panalangin nga nahigugma ra mga bisang gani ang makasasala gibuhat man ani nila nagbuhat man pud sila sa paghigugma. Apan doon naman go'y kalahian ang sa kalibutan o sa wala kanang nangalagad ba ka sa Ginoo ba? Doon ay kalahian kanang wala mangalagad sa Ginoo o kanang mga tao nga nangalagad diha sa Ginoo. Unsa man jud ang gugma diha sa Ginoo sa atong kinabuhi? Grabe ang gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi. Gani sa sulat ni Juan, dinhi sa kapitulo 21, Juan kapitulo 21, 15. Unsay gi istorya diha ni Jesus. Juan kapitulo 1 bersikulo 15. Human nilag pangaon nangutana si Jesus kang Simon Pedro. Kini si Simon Pedro matinunan ni Jesus unya. Human sila nga nangaon. Kani si Simon Pedro katulo siya pangutana ni Jesus. Katulo siya pangutana. Sa atong kinabuhi daw kay katulo ka pangutanon ni Jesus. Kung physical yung mga istorya nato ang Ginoo pang kani istorya ni nga gipaagi na og pulong pulong sa Ginoo nga iya gibilin nga nagaingon diri nga human nilag pangaon nangutana si Jesus kang Simon Pedro. Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Labaw sa paghigugma nimo niining mga butanga. Ipangutana si Simon Pedro. Labaw ba jud kuno ang paghigugma sa mga butang nini nga sa mga butang ba nini nga kalibutan? Usa tubag ni Pedro. Siya may tubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atimana ang akong mga karnero. Sa imo dang dakong gugma, kung tinudanay di akan higugma, duna di tay buhaton, duna tay atimanon. Kana nakasintro na namo, sab, kanatong tanan. Kinahanglan nga, nagyon siya diri, atimana ang akong mga karnero.
Kung tinuod ang nahigugma, doon natay atimanon. Nya, gipangutana na po otro si Simon Pedro. Ningon na po si Jesus. Si Jesus miingon kaniya, atimana ang akong mga karniro. Ug unya miingon na usab si Jesus kaniya, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Miingon si Simon, mitubag. Pag-usab, oo, Ginoo. Nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atimana ang akong mga karniro. Kung tinud-anay di etangan higugma kan Jesus, naa di etay atimanon. Mga karniro. May balon na bata unsay karniro? May balon ta na. Atimana ang akong mga karniro. Si Pedro sa ikatulong si Jesus miingon kaniya, atimana ang akong mga karniro. Unya sa ikatulong higayon si Jesus miingon anak ni Juan, higugma mo ba ako? Si Pedro nasubo ani siya kay katulo naman siya pangutan-an ni Jesus. Katulo na siya pangutan nga si Pedro nasubo tungod kay gipangutana naman siya sa katulo ka higayon ni Jesus. Gihigugma buma ako. Og si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka. Sa tanan nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Sa to kana yung gugma sa atong kinabuhi baka kung balik-balikon tagpangutana sa Ginoo. Ang Ginoo ayaw nga kanang ang Ginoo nahibalo naman jud sa atong kasing-kasing. Nahibalo ng Ginoo apan nganong katulo siya pangutana. Nasayod man jud ang Ginoo sa atong hunahuna atong kasing-kasing. Muna nga ang Ginoo, ang sugo sa Ginoo dili mawala kaning paghigugma sa atong isig ka tawo. Dili wad-o nato ang paghigugma diha sa atong isig ka tawo. Dili nato wad-on ang paghigugma sa atong isig ka tawo. Unya, unsay mga pamaagi, maor man jud ang pagtuman. Kay dili ka makatuman sa sugo sa Dios, dili man ta mahigugma sa atong isig ka tawo. Labi na og natay kabikil nya nahitabo naman guna. Nahitabo na sa akong kinabuhi. Nga sa una katong akong gisugilon ninyo, nakadumot jud ko atog mga pila do to ka bulan. Kay ninghanyo na jud ko sa akong asawa nga ako ipabarang. O di pa ko. Apan nahibalo na ko Ginoo. Apan di pa ko anang kuan marag di pa jud ko wa jud ko kay di. Kay samuan among goy barangan. Sus karon kay ako asawa ni una ayaw na lang ang Ginoo ray manimalos. Abi nimo ang akong balay gibaligya pa jud na niya. O galingon akong balay gibaligya na niya. Gibaligya niya. Gusto unta akong mubalos ba niya sa gibuhat niya nako apan wala jud to madayon. Ngano man mura magkonsensyahon ko. Makasala ko kung ako tong buhaton. Muna nga wa jud to mahitabo. Ako ra to siyang giampo diha sa Ginoo. Kanunay ra jud ko nagampo. Nga siya hikapon sa Ginoo nya mausab ang iyang kinaiya. Kay grabe to kinaiyang tawana. Grabe og kinaiya. Unya gibaharan ko niya nga kung moari kog Cebu patyon jud ko niya kung makitaan ko. Apan ako nagampo jud ko termi sa Ginoo. Wala danti o sa katuig gipatay siya duo ra pud sa kong balay. Gipatay siya. Ang iyahang pag abot na ko sa gihulngan niingon ako mga amigo. Win,
Wa na kay kontra, nasa murgirong gihaya, patay na. Gipatay siya. Ang iya ko no, armalayit pa yung gigamit. Abusador man yung itong tawhana. Armalayit ang gigamit, ang iyang lawas na wasak-wasak sa mga bungbong. Tungod siya, abusador kayo niya. Daghang kay mga tao nalipay nga nawala na siya. Kay abusador man kayo. Muna nga, ang tao nga wala gani Kristo siya ang kinabuhi. Mao yun ay mahitabo. Muna pasalamat ta sa Ginoo nga kita doon na natay Kristo. Ano man, makapaubos na ta. Makabati tag istorya sa atong isig katao. Doon na natay pagpaubos. Doon na natay pagpailob. Unya ang pinaka-importante gud ani, maora magud ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Kay dili ta katuman, di man jud ta makapailob. Di ba? Dili ta makapailob ug dili ta katuman sa sugo sa Ginoo. Ang buhaton na jud nato, ang pagtuman na jud sa ang sugo, ang pagsugot. Higugmaa ang imong makaaway. Daga sto damay dunay mga tao nga dili ganahan nato. Di ganahan sila. Muna ang ato ra jud paghigugma ra jud. Diha ang pagtuman na jud sa sugo sa atong kinabuhi ni Jesus. Tumano na to ay ang masugo. Unya, ang pinaka-importante, magpabilin jud ta diha ni Jesus. Amen? Pabilin jud ta. Bisan mo abot man nato ang mga problema pagsulay sa atong kinabuhi, pabilin jud ta diha ni Jesus. Dili jud ta mo bulag. Kay mo bulag ta diha ni Jesus. Wa nay ayo ang atong kinabuhi. Mawala ang gugma nato diha ni Jesus. Muna nga sa atong kinabuhi kinahanglan nga gitudluan ta nini nga kabuntagon nga paghigugma diha sa kaaway. Diha sa ato ang mga ang paghigugma unya dili ta magdumot. Kay kini kung pagdumot diha sa imo sa isig ka tawo, mao mo guni hasol kayo ang imong kinabuhi kung magdumot ka. Mas maayo tong dili jud ka magdumot. Muna nindot jud kayo ang mga pamaagi sa Ginoo nga dili ta madinumtanon sa atong isig ka tawo. Amen. Dili ta magdumot. Nya kun aduna tay mga kabikil, duna ba tay kabikil? Dunay mo pasakit nato. Kinan naa ang pagpasaylo. Mangayo kay pasaylo bisag dili gud angayan nga ikaw mangayo pasaylo para nga sama Pastor Gideon. Sama Pastor Gideon, siya ay nagpaubos og maayo. Unya, usa may resulta. Ang tao gani nga mapibsanon, naa ang panalangin. Amen? Naa ang panalangin. Magpaubos ka. Magpaubos. Unsa gayto yung istorya? Ang magpaubos, ipataas. Unya, ang magpataas, garbo kayo, ipaubos nuhan sa Ginoo. Nindot kayo magpaubos, kay ipataas ka sa Ginoo. Nya kay usayang tao di man jud dili man jud magpaubos. Ganahan man jud siya nga pirmi siyang taas. Ganahan siya. Apan walay unod. Example ba? Nakakuha sa amin nakakuag humay. Kanang humay ba? Kanang humay nga nagdungo sa may ilanan. Kanang humay nga nagdungo puno kayo ng mga bunga. Buso kayo, nagdungo siya. Apan paminawa tong tantawa tong uhay nga way sulod. Perting taasa. Hari kayo, gidungawan niya tong nga nagdungo. Hari kayo sa taas kayo. Apan paimkot lo ni wa day unod bisag usa ka buo. Wa day pasti puro tahop. Kay usib lang ko kayo naghumayan ba ako dito sa Negros. Kung ilang taon yun, na may tagnos kayo. Nya, na uban nagdungo. Pati yung dungo hapit matumba. Pag ano, puro-puro yun, unod. Nang gilak-gilak na ng mga unod. Nindot kayo. Muna ang tao, kung magpataas, wa day unod. Siging pataas ba? Siging pataas, garbo kayo. Siging pataas, apan wala day unod. Mas maayo ang magpaubos. Amen? Mas maayo ang magpaubos bisag gidaog-daog ka. Diya sa atong nabasa, bisag daog-daogon ta. Apan
daghan na tag-unod. Daghag unod ba? Bisag gidaw-daw ka, apan puno ka sa balaang Espiritu Santo. Puno ka sa gugma. Naani mo ang gugma. Muna nga, malipayon ang Ginoo ni adtong mataw nga mapaibsanon. Unya, malipayon ang Ginoo ni adtong tawo nga mahinulsulon. Nana, mabasa nato din na sa Malaki ay Isayas. O sa Isayas. Ang Ginoo malipay ni adtong tawo mahinulsulon. Kitang tawo makasala man yuta. Usay makasala apan importante jud nga mahimpita. Kana bang makasala man yuta apan kanang sala nga dili tinuyuan. Kasala man tang tawo. Di man tang ito nga apan ato yung paningkamutan nga mahimpit ang atong pagpangalaga diya sa Ginoo. Amen? Mahimpit. Kinhanan nga ang atong pagpangalagad bisan og doon natay murag kapakyasan diya sa Ginoo apan padayon ta. Usahay madagma ta apan padayon ta mubangon kay atong kung pagpangalagad sa Ginoo. Okay pa? Sama mo niglumba. Kinahanlan ang atong pagpangalagad diya sa Ginoo sama glumba. Kinahanglan mo padayon yuta. Kinahanglan ang atong pagpangalagad diya sa Ginoo. Dili ta mulingi sa wala o sa tuo. Ngano man, mulingi gani ka sa tuo o sa wala. Naa ang mga problema. Unya hayluhon ka. Kinahanglan isintro ang atong mga mata ngadto sa Dios. Adto ka dito mulingi, ug adto ka matan-aw sa langit. Wa kay makita ang mga binuhat sa Ginoo mo'y makita nato. Dili nga ito nga mulingi ka sa wala samtang nagdagan ka, nangalagad ka Ginoo nya, mulingi ka sa wala, daghan ka ang matentasyon. Unya daghan ka makita. Sus nindot ani mga butanga, nindot kay ang uban, nindot kay balay nya ako nangalagad sa Ginoo, wala mo ko nindot og balay. Oh, mabiya na. Mao na usa na nga madili ka makababilin diya sa Ginoo. Kun imo ikumpara ba ang imong kinabuhi nga ang uban nindot kay balay nya wala mangalagad sa Ginoo. Unya ako nung nangalagad sa Ginoo. Mura magminos ta kung balay. Apan kana ba? Salin na sa atong kinabuhi. Pastor Gideon, sa may resulta na ang panalangin. Kung ikaw gani matinud-anon jud sa pagpangalagad sa Ginoo, ang Dios matinud-anon po nimo nga manalangin. Amen. Magampot na diya sa Ginoo, nini nga sayo nga kamuton. Salamat Lord sa imong mapulong nga imong gipabot sa imong makanakan nga anya karon. Salamat Lord sa imong pagkamaluluyon, sa imong gugma, sa imong makinabuhi. Imo nakita Lord ang among hunahuna among kasing-kasing Lord kung unsay ang kapakyasan. Salamat Lord sa imong dakong gugma sa imong makinabuhi Lord. Wa jud ka magpasagad kanamo Lord, imo kaming gitudloan kanunay kung unsa ang among pagpangalagad diya kanimo amahan. Salamat Lord nga ang among kasing-kasing puno sa imong mga pulong Lord dinhi nga kamutuhon amahan. Malipayon kami Lord nga nakabati sa imong mensahe Ginoo pagpahinumdum kanamo Lord. Ang labing importante sa among mga kinabuhi ang paghigugma diha sa among mga kaaway. Salamat Lord nga ikaw magagiya sa among hunahuna among kasing-kasing. Imo kaming ubanan kanunay sa among mga kinabuhi. Lord, ikaw mag-uban magaproteksyon kanunay sa among mga kasing-kasing Ginoo. Kintanan Lord, ikaw mo gipasalamatan sa pangalan ni Jesus nga among bugtong mangluwas. Amen o amen. Amen. Dalaygon kaayo ang mensahe sa Ginoo nga gipaabot sa matag usa nato kinabuhi ug atong palakpakan ang Ginoo. Amen. Dalaygon ang Dios. So adto tas mga pagpahibalo kanang naay-practice ay naay klase. Naay klase ang mga pamatan-on karon katong bisag dili payot kanang edad og 12 years old pataas makasabot naman na sila. Kasabot naman na sila tudluan. So, mutudlo si pastor at giyahan sila unsaon pag gamit ang Bible. Nya kanang sugod beginning gid sila ba. Ang mga youth aron magiyahan sila sa pulong sa Ginoo kay ang mga pamatan-on mao ni labing giyahanan kaayo gyud sa pulong sa Ginoo kay mo expose na ba na sila sa mga yes kanang asa sila kadahag mga friends mga millennials na biya karon kayong panahon na so mas nindot gyud kung magiyahan sila sa pulong sa Ginoo kay
tudluan man sila unsaon nga adunay kahadlok diha sa Ginoo. Amen. So kuan sa gihapon ang mga pila naman ta ka weeks nga Thanksgiving na nato. Amen. Excited ba ta? Amen. Excited ta kay iyatang gipaabot og kanang usa ka tuig nga diin ang Dios maayo kaayo sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Maayo kay ang Ginoo nga nagdasig kanunay sa matag usa nato sa pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios nga Thanksgiving. Pagpasalamat nato sa atong buhi nga Dios nga giunsa ta niya pag-uban sa dihang nangalagad ta sa atong buhi nga Dios. Ang return ang atong pagpasidungog pagpasalamat sa atong buhi nga Dios kauban sa atong mga kaigsuonan nga gikas Negros, gikan sa Cebu, gikan sa Cavite, gikan sa Hilongos Leyte. Naputoy yung mga pastor nga listener nga mo join sa atong pagpasalamat diya sa atong buhi nga Dios. Nya naaputoy taga Bohol. Ya gani ang kanang gikan sa Panabo, yang kanang gikan sa Panabo ug sa Bohol ug sa Cavite kay kana silang tulo maabot na karon pizza 2. Dire na nya ang 10 days sila dire. Mahuman ang ato ang mo training sila sa pulong sa Ginoo. Nindot isa nga gisakripisyo ang ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi para magpatudlo sa pulong sa Ginoo. Amen. So kitang naa dire pwede ra gid kay mo join pod ni anak nila kay tudlo mas la face to face ni pastor. No? Naata sila gani ni Ari. So kita pagay naata dire, di ba? So naatay mga kanang estratehiya unsaon nato pagsangyaw ang pulong sa Ginoo. Amen. So kuan kanang ngandam jud ta dapat pitsados nga nahuman-human na kita pasalamat putas Ginoo sa kinabuhi nilang Pastor Erwin nga gipadala diri sa Ginoo sa pagpanday sa atong church mga igsuon kay kung manuhol ta dako jud kay istanan nya ang gihatag sa Ginoo igo-igo ra mas materialis igong mahaligihan igong maataptan nya inana no nga sa dito pa mi sa syudad tambayayungay gyud ang mga alagad sa Ginoo dili man ta panday pero kung lunatay katako sa pag atiman nila pod trabaho sila at the same time gatiman kami sinyen nagluto nila ha nagluto para pong piskay ang ilang lawas diya sa pagpanarbaho kay lisod man kaistanan nga mo trabaho unya gutong di man nakatarog plano saon pagpanday nya di man na sila ka focus may gyud nga ato jud silang busgon. Amen. So salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa matag usa nga adunay kadasig sa pag kuan tambayayo nga gyud naghiusa ang matag usa na to pagpanpan diha sa kuan sakto jud kaayo nga kusgan po kay mo panpan si Brad Albert human po dayon kay nagbakgilid man ang yuta gaw Jewel nya tanan naa dire sila sa Brad Sirabin ayaw pod intaon kasubo tong wala ma-mention kay ang inyong mga pag-ampo dako na kay nagkahimuan ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Kay sa dihang magtrabaho naamang po na mga prayer warrior nga Lord hatagi sila kusog Lord nga kanang hatagan sila kadasig nga mahuman dayon ang atong balay alampuanan. So kuan ang atong kanang pangandaman jud nato na mga igsuon lo mo to nga patabang lagi mga pag-ampo sa matag usa nga mahanay na wala pay pitsados kay kanang daghan man ang damunon nagpaandam ko nilang daychari og katong tarpaulin tarpaulin sa crusade unya sa atong Thanksgiving nya appreciation sama ani hatag nato sa mo speaker nato appreciation certification unya sa sunod nga mo presider si kuan akong si Day Pamila kay si Gaw Albert man atong palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi ni Gaw Albert kay it's the first time nila nga ni sanong ning buhat usa siya ka kanang pagpagamit sa Ginoo presider niya mura naman po kanang dugay na nag-presider kay kanang antigo na kayo leading gina sa balang spirito mga igsoon. So sunod iyang kapikas
Mo ay mo preside. Dayon ang muhalad awit kay ang Dinoyo sila papa Mama Binbin, Mama Bibin, Papa Binbin og ila ka family ni Yinyin mo muhalad awit para sa buhi nga Dios. Nya ang mo testimony kay si Kuan, Charita. Priya itong kuan kanang nakalita ng kuan ba kay nag-ilahay naman mi na nagsimba naman siya dito sa Remigio niya karong pag-asay no ko wala naman natunga niya muna nga ako yung pangutan-on daan kay bisag Kristohano na daw niya bago pa biyata ni tipo ning kuan panagtigom nga lain na pud nga kaigsuunan nga kanang gitiguman nya mura mo nagbatig ka kulba lahi man gud kung lahi man na di ba mag-istorya ta diri maay kita manabi pero inigabot sa atubangan grabe man lahi man samot na kung naa na ta sa simbahan magkaana na lang ka nga ngano kabalo magyo ko manabi kung lingkod-lingkod ra ari sa atubangan bro kurog ng microphone tagbaw kag gugukod sa microphone inaana na kay ang presensya sa Ginoo grabe man kaayo amen. So mao to ang mo presider kay si Day Pamela ang muhalad awit idayinin sa mama papa dayon ang mo testimony si Tia Rita amen. Si Tia Rita pasalamat ko sa Ginoo kaniadto nga wala pa ta nagtinud-anay nangalagad sa Ginoo og sa karon nga nangalagad unanay kalahian mato man ang ma-differensya nato man ang ma-differentiate nga kaniadto mo gini karon nga naas Ginoo so grasya ra gina ni Lord tanan amen. So atong ihatag ang dugang pagpahibalo Pastor Gideon. Dugang pahibalo karong kuan human paniod to atong ipabarog ang napulo ka haligi niya akong gihangyo matag-usa katong makatabang rapod para pag gama og damba kay ato man ang dambaan niya dunay 8 ka bangag nga ato ang himuon para ato nato ibutang ang mga butong kanang kawayan niya mao nay silbi haligi niya katong mutabang siguro mao nay trabaho magputol og 8 ka gitas-on sa kawayan niya naapoy maghimog bangag lungag para ato ibutang ang silbi haligi kay kana dili man na pwede nga saligan kana nga atong ipabarog kay kinawa pa may mga brace so dili na siya pwede saligan mo na nga natay butong nga gipakuha niya ato po nang kanang gipakuha gyud unya karong humagpaniud to sa moabot dayon diri ang mga batanon klasihan nako sila usa ka oras after usa ka oras mutabang ko didto sa kuan area o akong pasalamatan ang Dios nga pagka karong Thanksgiving maplastada gyud unta ang stage ato nang paningkamutan nga maplastada ang stage kay do naman toy igsuon sad nato nga na bless pud sa ato ang programa nga muhatag siya og 200 ka haloblak kanang 200 ka haloblak ato pakpakan ng Ginoo nga karon kunong Pizza 17 siya muhatag og 200 ka haloblaks. So muna nga to ng paliton para matarong ang stage para mabutang ang mga sound system diha, drums, unya mga ikinahanglan nga sa instrument karong Thanksgiving. Unya salamat po ko sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Erwin kay matud sa atong igsuon nga daghan kuno sila kurtina. Kay para katong kurtina sa Tarcom sige man sila gailis og kurtina. Hapit taga-tuig mag-ilis man na sila kurtina. Unya karon ang ilahang simbahan hapit naman na ma-aircon og style. Kailangan ang airconon. Unya ang kurtina gikas taas pinakaubos naman. Nya mo nang first church nga ato ang kuan dito kanang atong gitukod kauban ni Pastor Erwin. Nya usa po ni siya ka listener sa una sa FM Radio 97.9 nga akong gidumala kaniadto. Unya dalaygon ang Dios ang kinabuhi nga hangtod karon way paglubad gani ako gyung makita nga ang tinuod bisan magulang siya nako pero giila ko niya nga nangamahan ko sa iyang pagpangalagad sa Ginoo kay dili pud jud nako ni sila tanan kalimtan sa akong mga pagampo even katong mga pastor nga nibulag wala nako sila kalimti sa mga pagampo kay mao na akong trabaho ang pagampo sa Ginoo para nila bisan kong nibulag sila
apan ang akong mga pag-ampo wala mo bulag para sa Ginoo, para nila. So karong hapon alang sa mga kanang alang sa free lang yun na ay importante na ikalipay sa pagtabang kay para magyud na sa Ginoo tanan. Unya gihangyo po nako ang mga babae siguro nga mo prepare sa snacks. Unya naman ta ka Domingo, duha naman lang ka Domingo ang ikatulo ron, pero sunod last Sunday dayong sunod first Sunday na sa Marso. So duha na lang ka Domingo. Ang ako ra yung i-challenge, inani ni siya. Ako ning ablihan ninyo kung kanang unsa man gay atong gibuhat, mao ni siya, unsay atong gibuhat, unsay atong gitanom, unsay ato ang gitabang diha sa labi na gyud sa selebrasyon. Muani tani ini. Muani gyud tani ini. So ang matag usa akong gidasig gyud nga pangayuan ninyo sa Dios nga doon na mo'y kasing-kasing sa paghalad para sa ato ang Thanksgiving. Pwede mo muhalad o bisag unsa. Basta kay magamit sa ato ang Thanksgiving. Bisag unsa. Importante para sa Dios. Bisag unsa. Masalapi man, mapagkaon man, soft drinks, lamas, bugas. Salamat sa Ginoo na ay bugas nga niabot us kasako. Ato pakpakan ang Ginoo para nas nagdagyaw kay ubay-ubay man gyud ang nagdagyaw kay gikan ko na pamahaw paniudto panyapon. Unya kuan gyud na siya hangtod gyud na nga mahuman. Unya pwede ra gyud unsa ang naa sa inyong kasing-kasing basta kay kalipay. Unya ako nang ipahibalol sama sa miagi nga Domingo nga kung do na mo ihalad sa Ginoo kana gyud nga siguruha nga ang imong kapika sa kinabuhi like bana, asawa nga kana gyung makabalosad kanang mananghig yun pod ba dili maayo sad nga muhalad mo og karabaw makalabaw naman baka gyapon murag mahal gyapon no manok unsa ba kanang magkasinabtanay yun ang managtiayon kanang dong day ato ning ihalad sa Ginoo kay ang Biblia nag-ingon man kung unsay atong gipugas ato nang anihon. Dili mi ka puyog inani kung wala mi magpugas. Mo nay tinuod nga pagkaistorya. Dili mi makapuyog inani kung wala mi magpugas. Kay mensahe gyud na sa Dios. Kung unsay imong ipugas, imong yang nang anihon. Amen. Muna nga dalaygon ang Dios nga naghatag og panahon higayon sa matag usa nga makapamugas ta. Kay sa panahon nga doon na tayo gipugas, doon na tayo anihon. Nga bless kayo ta sa pulong sa Dios nga atong nadunggan o dili na to kalimtan. Kay usas mga dili nito kalimtan, ayaw gyud pagpataas. Kay kung naa day magpataas, awa day unod. Way kapuslanan. So dili na nimo angay pang entertainon kay wa man day nay unod. Wala man nay unod. So dalaygon ang Dios magapanalangin siyang alagad Pastor Erwin Sarbida o kanatong tanan og ulabi na gyud sa ato ang mga listener sa FM station 101.3. Ako ang giklaro kaganina kay murag dili kayo maklaro tungod kay sa wala day matarog saksak ang flag. Unya sa mga listener nato sa nagkalain-lain nga mga dapit ilabi na sa gawas sa nasod kanunay usab nato nga gidala sa mga pag-ampo o gitubag gyud sa Ginoo atong mga pag-ampo atong pakpakan ang Dios sa pag-atiman sa Ginoo sa atong mga kaigsuonan nga naa sa gawas sa nasod ilabi na usab sa nagkalaing mga lugar diri sa Pilipinas. Sila ang atong mga igsuon nga kung atong lantawon daghan mo nga wala makakita ni masayod pero naa sila nakig-uban sa ato ang panagsimba o paghalad pagdaig. Gani daghan kay mga comment diha nga na-bless sila sa pulong sa Ginoo. No, bless kay sila sa pulong sa Ginoo. Ingon ang usa sa atong igsuon nga nag-comment diha, tama gyud na pastor. Kanang dili gyud ka kaampo kung dana kay pagdumot. Di ka kaampo. Di ka kahangyo sa Ginoo, Lord, panalangin ni sila. Mao bitaw nang ang tinuod nga paghigugma kanang pagpasaylo. Ingon si Pedro nga magtutudlo kano kapila man din ako pasayloon ang akong igsuon. Kung makasala, pasayloa sila sa kapito. Kung imo na siyang i-search sa Google, 100% dapat ang imong pagpasaylo. Dili kay 99%, 100%. Kana bitawng dili na nimo hinumduman ang unsa may dili maayo nga ilang nahimo. Di ma-enjoy ka.
kaysa magsigi kag tipig sa mga butang nga makapaksuko lang nimo. Ini mo tapad. God bless. God bless na. Ato tas pagpanindog oras na sa ato ang pagduol sa Dios, atong ihatag ang ato ang kaugalingon sa makausa, atong ibayaw ang ato ang mga kamot ngadto sa Ginoo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pag-atiman kanamo, sa imong pag-amuma kanamo, diin among nasabtan na usab ang imong mga pulong ug imo kaming gipakat-on sa mga pamaagi nga maghatag namog kalipay ug kalinaw sa among pagpuyo sa kalibutan samtang naghulat kami kanimo. Salamat o Dios nga imo kaming tabangan sa paghigugma sa tanang mga tao, ilabi na sa amo ang matag Pinoy-anan, ilabi na sa isig ka magtotoo. And thank you so much Lord sa imuhang mga pulog, mga mensahe nga mong gipahatod sa imo lagad Pastor Erwin Sarbida. I declare blessing right now in the name of Jesus. Bisan pa sa tanan nato tanan namong mga kaigsuonan amahan nga niya karon mga kababayan, kalalakinan, mga ginikanan, mga anak Ginoo, I declare nga ikaw ang Dios mga protection, mga uban, mga panalangin, mga tagbo Ginoo ni ining tibok simana nga imong gidugang silang kinabuhi og kanamo Ginoo, bisan pa sa tanan nga mga kaigsuonan nga nakadungog karon sa imong mga pulong pinaagi sa FM station 101.3 ug sa programa nga pulong mo kinabuhi ko pinaagi Facebook Live. I declare Ginoo nga ikaw ang Dios magapanalangin kanila. I declare in the name of Jesus nga ikaw ang Dios magauban kanila na ining maong simana nga imong gidugang kanamong tanan. Amo kang bayawon, pasidunggan, pasalamatan ilabi na o Dios sa among pagpangandam sa pagtukod Ginoo, pagpadayon sa pagtukod sa balay alampuanan ug labaw sa tanan usab sa among pagpangandam alang sa tinuig nga mga pagdahig, tinuig nga mga pagpasalamat sa imong pagkamaayo. And thank you so much Lord nga dunay kasing-kasing nga malipahayon ang matagusa nga mupugas alang sa paghalad, pagpasidungog alang sa among pagpasalamat kanimo. Nga dili gid kami makulahangan tungod kay ikaw man Dios magpanalangin sa tanan. Salamat Lord nga ikaw magauban kanamong tanan og mga safety Ginoo, walay bisan unsang buhat sa kaaway. I declare Ginoo sa ngalan ni Jesus nga imong gisirad-an ang bisan unsang plano sa kaaway nga wala gay makaablay niini og imong giablihan ang imong pultahan sa panalangin aron ang tanan namong panginahanglan imong tagbuon. Salamat Lord sa maayong panglawas, kalinaw kalipay nga mo'y maghari sa matag Pinoy-anan nga niya karon. I declare nga ikaw ang Dios maguna mamuhat sa among kinabuhi, magtudlog magpahinumdum kanunay sa angay namong buhaton. Karon amahan among isalig, among itugyan diha kanimo ang among kinabuhi, diha lamang kanimo Dios ang mga pagdahig, pagpasidungog, pagpasalamat, pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus o pinahagi sa gugma sa Dios amahan sa pakigiusa sa balang espiritu gikan karon. Ikaw ang Dios magauban amahan sa among kinabuhi sa pangalan ni Ginoong Hesus ang tanang Kristohan magingong amen. Oh, amen. Oh, I love you in the love of the Lord. Yes, I love you in the of the Lord. Pastor. Oh, Pastor, salamat Ginoo. Yes, I love you in the love of the Lord. Yes, I love you in the love of the Lord. Yes, I love you in the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you in the love of the Lord. God bless, God bless. See you sa ato ang live ugma. God bless. God bless.